Guys, mayong adlaw kanyong tanan, so updates lang ko sa ako ang maisan guys, no? Wow, wala pa gay ni maabunuhi guys, mga tagas na kaayo. So nindot kaayong sudungon ang ako ang mga mais. Maluoy lang tawong Ginoo nga wala nang intay hangin. So nag-updates ko diri sa ako ang maisan. So suruyon diri guys. So let's go. Yung tanahon ang amo ang maisan ngadto sa ubos. Ang arita diri sa bukid, wa gyud laay. Magdantaw ta sa to ang maisan, hayahay kay atong dughan. Thank you Lord. Maluoy lang taon ka Lord nga wala lang tayo hangin. So sorry ta diri napita. Ngadto sa ubos. Wow. Hindot kayong mais tan-awon. Kalingaw sa kog sorry diri guys kay wa pa may klase. Kung na na klase, di na jud ko kasuroy-suroy sa ako ang maisan. So, thank you for watching. Bye-bye. God bless.